Hallelujah. Ikain mo, o nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah. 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 Pagbasa gikan sa Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Mayawin ka, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ning pan dili gayon mamatay. O ang pan nga ako ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini o mainit ng mga kalalisay sa mga Hudiyo. Usaon man ining kahana sa paghatag kadato siyang lawas. Aron atong kanon, amutan na sila. Si Jesus mitubag kanila. Sultihan ko kamo, kung dili ka mo mukaon sa unod sa anak sa tao, dili ko inom sa iyang dugo, dili ka mo magabaton o kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug inom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug panahon ko siya sa katapusang adlaw. Kaya nga kung unod, mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug inom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Ang buhing nga bahan mo'y nagpadala kanako, ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Usa kini maong pan gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa iyang mga katigulangan o kunya nga matay gihapon. Mukaw ni mong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo.